What's up mga paps? Nakaroon diri sa may Banawa sa Metro Banawa. Nag-shopping na sad mi diri mga paps. So gawat ko sa akong kauban nga mogawas. Mao ni ilang parkinganan diri mga paps. Dako ka sila ka parkingan diri. Ubay-ubay na sa damarke mga paps kay nangumpra sa Tordi Madron. So nangumpra sila para madala sa ilaha iniguli.